Hinay ka, mak ka. Good morning. Good morning, guys. Ansa? Wow. Wow, ang laki ng but-but. Hi guys, good morning. Welcome back again to our YouTube channel, Kin and Kim Family Vlog. So guys, kamusta mo dihang tanan guys? I hope nga okay ra mo diha guys. And kami dara guys is okay ra pid kaadyo. Okay ra kaadyo guys, bisig muna. Char. Bitaw guys. So yan guys. Uban ni mininjo karon guys, mangita mi dari gulayon. Ha? Ayan guys, may but-but daw. Malaki daw yung buah. Tawag sa laing lugar, buwa. Kani ba na? Kaning but-but pa guys sa Bisaya na. Yung ano ba sa niyog? Kana nasud sa lubing tagkan. So, karon guys, is mangita mi og gulayon. Kasi pa Gabriel to ay trabaho. Kanilagay yung taong watay palit og isda, pastilan, watay palit og sudan. So, ari jud ta palaban sa utanon guys. So mangita ta na regular yun. Nadolo man dari sang ija anong may kapadas kay to ang mga kapadas dito guys kay kag matoy pamanoy mura pa magbatin-batin or pa magitlog sa amo. Stilan Ginoo ko. So mangita mi dari guys gulay. Taman. Ano man na? So deskimiat ni uban na guys. Kay uban-ubanan man sinisija. So ari mi dari sa hang ijaan guys mangadto na pud mi dari og kuan lagi nga na dyan ang bata sunod-sunod no. So ako yung una kay dyan ni mananap. So arami daras ng ijaan guys mga dyan ang pagmidarig udlot sa kamuti ganas or talbos ng kamuti in Tagalog ganas dari sa mga daris Bisaya. Ha? So karing ganas guys madyo na naman rin sa gulan datong buteng kay to pa may buteng dato isa ka buok amang isagul sa buteng amang adubuhon kay hapon tinunuan man tong bagungon so karon is tinunuan na pud siguro nga ko ay di na pud tinunuan guys gisahon na pud nato ito na pang gisahon so ganahan man ko ginisa guys kay dali ra lutuon ginisa nga talbos ng kamote o hang butangan na tong buteng sa lubi so ari ko da sang ijaan guys mga ko dari og talbos ayo ya kuya ya. Wana bay jatut dane. Anara ka ha. Anala ka dana ya. Kami ra makakaw. Anala ka lang ka ha. Ya, manguha sa kudare. So guys, manguha sa kudare og talbos ng kamuti. To as kimyat ta to hang ibili ni yaya to. Kusang ijaan. So ari ko dari kay daghan sila ganas. So di na ko kadyo dari ka video guys kay bisid man manguha ta ganas unsa magsige tag video. Kay bawo naman mo ka sa ko dapit dari manguha guys no. Ayan, so dari ta silang ganasan guys. Diya daming ganas dito guys. Isa gulda tos atong buteng nga atong adubuhon. Yan si mama guys na nanguha. Ganas. Wala masiga. Ito. Kami namang siga. Lupig mo guys. Saan mo ganas guys? Guys. Kitaan man ka. Saan mo ganas guys? Ano ganas kay? Aron dugangan indong dugo. Aron dugangan indong dugo inyo. Na guys, saan ta ganas? Mama? Ha, ngaya? Ngaya? Sige, malihak na. Sige, lihak. Alright guys, diyan na ang dami na naming talbos. Daghan akong kuha. Doyan ang mga chikiting. Tanyel! Ana lagi ka nagduwa-duwa danas bundo Tanyel, narabada na di windy. Na di windy na ano?
Yan na, guys, narabi di windy na mundo. Muna mundo dahil sa mga... Right, guys. Pauli nami. Kaya nakakuha nami dari mga talbos. Oh, sige. Padong nami mauli, guys. Kaya nakakuha nami utanon dia. So, karon isa ato na paning utanon. So ngayon guys, samahan nyo akong maggulay tayo ng talbos ng kamote with butong ng lubi. And guys, butong kaya atong adubuhon para na ay gulay si Papa Gabi. Kasi nag-work si Papa Gabi ngayon at thank you Kado Lord kaya nakasud na og trabaho si Papa Gabi. Mazo na naman guys na mga 1 week lang kuhan ka makapalit ang sudan, kapalit ang bugas, guys no. Kanding laki. Tata na. Una na mo. Asaman mo agi. Alright guys, then ako bye guys. Then miss bye kami skimyat. And magdiga mo na karon og paniud to. So diga mo time na tayo guys. Kay hapit na mag alas 10. So ibinakapin. Taksanan ni. So magdengag pa guys. Muna yung taksanan sa mga bugas kanina. Magdengag ko na ni guys, 5 katakos. 5 katakos, ini kabuntag ay magbaon man si Kuya Kinkin. Ini kalunis, 6 katakos. Magbaon po si Kuya Gail. Right. Guys, mo na yung mga isagol sa mga ganas nga adubuhon niya kani. Arong natay isagol sa tang ganas buteng. So guys, ata na ning Kapay baso. Baso sila na masabaw. Nara ka dai kay naisundang. Pukol-pukol na idang ito na. Pukol na idang ito. Mo ni guys, kaaban na tos. Ang ibutang sa bagungon. Ang isagol sa bagungon ba? Ay, hala. Pratis. Tang butang laro ya. May mandaning sabaw guys. Sabaw sa butong. Ligo na ya kay maswila na ron tataod. Right, tena guys. Wow, lami Inam sa tag tubig. Mali ko tagan ko guys. Lami guys, ang lami sabaw. Ito na ni nato atong butong. Para sagol sa atong adobo. Adobo nga ganas. Yes no. Right. Okay kayo. Yan na guys, sa katong butong. Lami ka so. Tagbihama. Tanay kuskuson guys. Alright, yan na guys, sa katong kinuskus nga butong humana. Init na gatong kaldero. Tanay butang agmantika gamay guys. Okay. Ayan. Kaya arang pag gisas atang ahos. Kung ano natag atang ganas. Alright. Ganas ug buteng. Ayan guys. Ang ating sedaan karong adlaw. Tanay gisahon sila. Butangan og tuyo. Mura adobo na siya guys. No. Kumaso lang magganahan na sa Papa Gabriel. Ang panalibag guys. Basta kayo nagulay. Ang mukha pa na siya. Reklamo. Suway kayo. Way siya. Guys no. Alright, then nagatang luto guys. Lami dyan dagi dyan pagkaluto guys. Basta dari ka magdangag sa kahoy. No? Mas lami dyan dagi dyan pagkaluto basta kahoy. Gatang dangagan.
Kahoy mo atang ikuan ba? Sugnod. Yes, no? So, tanang ilunod ring atang ahos, guys. So, ahos-ahos sa laman taron, guys. Balik ka sa ahos-ahos kay mata si bujas. Okay. Tanang pa brown-brown no ng atang ahos. Alright, so tanang ilunod ug una ning atang buteng, guys. Okay, na nagatang buteng. Karaw-karawan, guys. Tanga toyo, guys. Diyan tataod na tong atong kuan ganas. Tanga pa ning ilunod ni atong ganas ron taad, guys. Sa ring takuban. Ilunod din natin atong ganas. Hindi mo na magdagdi na ron. Hilo na guys. Yung mga pinili ko yan. Alright. Okay, na guys. Sa gatong lamian nga ganas. Halo-halo guys. Lagyan natin ng toyo. Ano guys, itong tuyo guys. Ayan. So ito sa isang takloban guys, karong maluto. Alright, so hapit na ito maluto itong atong gulay guys. Biyat ang liliin guys, so naluto na ba din atong gulay. Uy, wow, din na guys. Uy, din na guys. Wow, kalami. Kalami sa itong ganas with butong. Din na gamang gulay dia. Oh, lami man daipad. Na. Danas Papa Gabriel. Ngantanin jo guys. Di mong siya dia. Ako paluto. Ha? Ano ka nga tagluto orang busog ka. Wala nga eh. Kan gulay bi ha. Karong busog ag bibi ni mama ha. Tanga na to gulay bi. Nangungapit ko gulay na nina. Siyempre. Tagal ng kanan. Okay. Butang isabaw karong lamiin. Guys, no. Taripod isa. Okay. Nga anta guys, ni odto ta rin jor lami aga magsiga. Si Papa Gabriel. Hukas kay alimut. Arang alimuta guys. Init. Tapos dari ma. Napasok dari. Ana pag hinayo na papasok na si Mood. Ana sa ganas guys. Oh, asa mo kitag bata nga kusog mukaan og ganas. Pero gamantoy gihapon guys. Bala gamantoy aglawas basta kay healthy. Kasag ko ka ma. Kana kumbati kaantad. Oo ma, kasag ko ka. Kasag na sa mukha ng gulay guys. Kimiyat. Kanto kain. Wala man eh. Kuhaan sila. Wow, wala na guys. Ang mga ulam. Yummy. Nice na ka ng tanan ma. Yan guys. Yummy. Init ma. Ang kain na. Kaya paniud to guys. Magkaklasean kami ng tulog. Maapit ko kami. Kaming nuha kaon. Pautput. Sigdag. Gagmar. Tangan 1 kilo. Kubkog na. Naipot-pot guys, nagmato tayo sa 50 kilo. Busog ka pa der? Busog ba ka sa tang kuhan sa? Oh. Yummy no? Kana Busog guys. Yummy dahil no? Yummy malig guys, sa gamang sa. Yummy na. Magmukbang Miss Ilia guys, gulay. Mukbang ka. Ano kung ano siya? Ma? Mukbang ta gulay. Ano? Paan lang ikong Ano na? ito, di lames papagabay guys. Ano Ang lang kilay. ikong na? Kana ng ikog. Perfect. Perfect. Di, nga na. Oh, Ano ba? perfect. Perfect, kagamang mukbang. Najabo. Ay, sorry. Perfect. Ilang ikog. Ha, ikog na ba din ikog? Na.
Nga, ni gulay ba? Dahon. My gosh. Perfect. Tabangan ka na hanan ni Mano. Mano. Hmm? Tabangan ka na ni Nana.